Taliwaning pagtumaw karon sa haze sa dakong bahin sa Sugbo, daghang mga tao ang naniguro na lang daan. Pamproteksyon sa ilang kaugalingon, mao nga himalitan karon kining mga face mask aron likay sa abog. Ang report ni Nico Serino. Lakip ang Sugbo sa nakasinati sa hazy weather condition nga epekto sa forest fires sa Indonesia. Tungod ini, mipahimangno ang mga health officials kung mahimo dili kaayo maggawas-gawas o magsulop og personal protective equipment sama sa mga mask. Tungod kay makapasaka kini sa risgo sa respiratory tract infections o cardiac ailments. Sa dakbayan sa Mandaue, himalitan kining lain-laing klase sa mga mask aron sulubon sa mga tao. Sa usa ka pharmacy, ang mga face mask mapalit sa tag 5 pesos ang buok kun minudo, mas barato kung binulto o karton ang paliton. May laing klase sab sa mask nga may lain-lain pang disenyo o imprenta. Tag 30 pesos ang baligya niini nga mabalik pa paggamit. Para protekta sa ilang mga pangilong, panglawas. O samot na karon nga nako na his gibalita. Sa mga napangutana namo, nagmask aron pamproteksyon nila. Mabagsipon. Ano kinahanglan mo mask sir? Wala mo di makatakaw ng tao. Kaya abog ba? Nya, da maubhon na niya. Hangin sa ngarong balit, nas balita sa gym iba. Ay sana sa gawas na nga. Ang Mandaue City Health Office nagmonitor sa mga kaso sa upper respiratory tract infections sama sa ubo, sipon ug uban pa. Awhag nila sa mga tao mudangup og doktor kung may mga masinati nga sintomas. Advice yun nato kung dili importante ang lakaw, ana na lang sabay to prevent aning sipon o bukay. Di man makita nato ang abog, di man nato makita ang gas particles. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.